Guys, good morning. Nagbabalik na punta ang TV Radyo Boss Loton. Kini guys, na ako yung mga punta ng pipilaran ni kang punta na guys. Pero kini rong kalibugan nga kung sa may maabot nga panahon nga ting-init asa may lugya ning farmers ba or kining kuan ang mga negosyante guys. Kung makakita kong mga tao di guys daw, pero mutan na di kong mayo guys kung unsa gi katinood guys asa ay maayo nga buhaton, asa lupig ba, asa gahin lang ba, asa kisili mapangapas mo. Pero mangita kong duha ka tao di guys, murag nakakita mo ko rin guys nga mo pinagian ganina, naglalis na sila daan. Pero ako yung puntan guys nga sir, good morning nga sir. Good morning. Nadunggan man ang ganina mga sa inyong mga murag mo naglalis ng kamong duha ba? Kung sa may kanang yung farm, kung sa may maabot na panahon nga ting ginid na ba? Ipit na ba? Crisis na ba? Kung sa may kuha na nga nang ilain nga farmers o ang negosyante asa may what? Mas maluluoy kayo. Oh, para sa imo sir. Ako ipangutan ni mo ana, Glenn. Luoy gyud ang negosyante. Kay isip ako sa ka-farmers. So, wala na ko yung mga tanong, i-deliver na ko nga dos negosyante. Unsa may mahimos negosyante? Oh, wala na siya i-roll sa iyang business. Oh. So, ako isip ko sa ka-farmers, pildi kong tinginit. Oo, pildi juga kay tinginit na. Ang akong plano, ari ko magtanom og mga mais sa sapa og tinginit kay na may tubig. Ya, mabahaan. Ayaw, di ma. Pildi ang farmer. Kay wala kwarta ikapalit. Di ang sapa ipasaminto lang nako kanang hangin bridge ang mais. May pagkatanom na to ba? Nanay tubig, ikaw ang water pump. Nya, sa may busing water pump nya, hybrid pa. Kung sa may uda kay Sina. Patay ta sa ana. Gobyerno imong kontra. Isabuton lang nato. Nakuha lang tag kuan diha, permit para legal to negosyo. Mapildi gyud ang farmers. Kay way kwarta ipalit. Pero sa imong tinanom. Pero sa kuha, hunahuna, umabot ng krisis kayo gutom. Pildi ang negosyante. Kaya ang negosyante, wala mas lang gamot. Mas sila magpatanom ng mga produkto. oh, sakto gina busing. Pero yung sa ikasulti mapildi man juga. Pildi ang farmers. Okay? Ang among kwarta ipalit og kung wala na ikuan, itanom. Di ibaligya nimo ang imong tanom. Hindi na mamaligya, kaya konsumon lang na mo. Yang inig kahurot sa inyong konsumo, asa mo kuan. Hawa kayo problema na mga gay, mga udlot sa madrikaw, mga utami, mga lagdob, mga gimlina. Kaya nyo yan na maghampol-hampol sa kitang migtiyan. Gimlina, hawag ni hampol mo. Amo piso, amo initon. What? Oh, mo ang imnon. Mao na mo surrender lang ko kay ang negosyante nila itong padagon kay 5 ka ang piso lagaon. Nga grabe ginang pagkakuan na ng yan ng drug. Surrender lang ko. Mas maayo sir no. Ako mo surrender yung duha sir kinaglibog man ko sir god. Kay Angelina Kalina rin nagalis ana. Tantiyan. Kalina rin nagalis. Ang iya kwarta lagaon ako. Mural ka na, mural ko negosyante na itong kaya kapital. Negosyante na itong kapital. Ako mas storya niyo sir no, naglibog ako lang mo undang sir kay kapoy lang ko. Paminaw yung duha sir ay mura naglalis mo mayo way magpalupig ninyo. Og mulakaw ka lakaw ngadto kay ipadayon na wala. Ayo pasagdi na siya kay kana siya radio TV media na siya. TV radio. Si Gini di Dili na. Sige guys. Uli na ako guys umay mga klaro ning duha guys. Nampay piso.